pastor. Lasaw ra kay na imong utok kung mo na imong pagtuo. Maungahin na andan to ni sa una pang panahon. Di na mo kayo pastor. Hindi bitaw. Wa pa nimo masuta kung nagsulti ba si pirmi sa tinuod o wala. Kung saan mo ko pag-ila to ni nga namakag pa sa guwa ba? Di ka maabogado pastor kung mauna. Oy! Di sa inyo nung kumagabugado to ni. Kaya na yung ba niya? Kwarta na yung na. Tikasan! Mo na, di ko magabugado eh. Gamita ang imong utok pastor. Aron mamahimo kang maayong abogado. Di lagi ko kumagabugado to ni. Kaya na yung abogado niya nga, kwarta kayo. Ang iyang client, mo'y mahutas porol, magbahag, walang sarsan. Kanang abogaduha, kuliro na. Singtano ng utok. Kaliwat nagdemonyo, pastor. Uday na. Di dyo kumutuo nga. Si Pirmin o si Inday Clarita, pastor, walay relasyon. Dili gito ni. Mo ni pong ni pirmin ginawa ko si relasyon. Laway, ba't niya? Saan ang bakba niyo mo? Brigadira? Hindi niya sa ganyan. Huwag ka kamatikod, pastor. Nga, pirmi lang sila magstoryahanay. Nya, malipayon ka sila. Napay mata ng pirmin ay. Pirmi lang, tuto ka ng lawas ni Inday Clarita. Nya, kapag yapon ka kamatikod. Dili sila mo'y barahan, oy nga. Trato na sila attorney, oy. Gawas, ana. Nga nung magkakuyog ba na sila pirmi? Nga unta, naamay daghan pwede makuyog na Inday. Nga na sila mo yung duha. Bitaw sabno. Kahinay pa niyo maglihok, pastor eh. Di man kakasabot. Ang gawa mo ko di dyan na relasyon attorney. Ang ayaw ko na sa pirmin. Bisiguado. Kinahanglang magbuwag na sa pastor. Kinahanglan dyan. Ang gabuwag ba sila? Huwag mo na magtapot. Adto si Permin. Ing na dito nga di na dyan ko gusto nga sige pa nalang lambiyong. Magsige pa lang kuyog. Uy! Anong biyong ito? Unsay oy? Sayop ko niya ang misulti. Nga magbuwag sila. Sipyat! Sipyat ka attorney! Sipyat! Unsay sipyat? Unsay mo ko na sipyat na ko na? Again, Philippine Constitution attorney. That no person shall be imprisoned by death. All men shall be created equal. Sabot ka. Attorney ko. Timplado kape, pastor. Timpla bitaw. Okay. Sabay kayo. Kung mahimo ko no, patuon ka sa ila karon dayon. Ano naman? Abot lang. Basta doon ako namin sabutan. Importante. Ngano ka, no? Adtua lang. Pero kung mahangyo ganin mo apila na yung project, ayaw pagsugot ha? Ay, di na may tabo kayo, oy. Di na gina siya ka-intra, bisag kung saan pa niya. Lagi ha? Ako lang tuon. Pero kung maabot gani si Engineer Umang, tawagi ko sa telepono ha. Oh. Sige gaw, atos ako. Ato. Kuan man yun? Engineer pa ha! Ikaw di ay na. Uy, David ma, niya tayo kas Pilipinas. Kamusta na? Okay ra pagka, kumusta man ka? Saan mo tingong pa? Ayaw na to. Wa paghihapon, pero maninti na ning akong pahat. Dananes kong apelyido. Mao ba? Sige, ba ito mangyapon? Kaya ato, day, si Brad nimo, si Engineer Frank Igamba. Ay, tulog ra ba? Engineer, kilabadan sa ulo. Mao ba? Dali,
Lingkod lang sa diri. Salamat kayo. Ha? Okay ra. Human na ba? Human na naman. Human na kong paniulto. Wala para ba sa piniluto, engineer? Akin, kuan manggod, day norma. Iya manggod kong gitawag sa telepono kay naa ko may sabutan nga importante. Aw di ay? Unsa man ka no? Maunay gusto na kong mahibawan kung unsa. Oh, pabuto lang sa nato kadiyot kay mura ra ba gito gisapot? Kung Brad, Gisapot? Ganun man. kaila. Akong Brad sa puton dyan na sa una pag gina siya, pagkamay pa mi. Engineer ba? Oh, kumusta? Oy, pastor! Ay, pastor! Lingkod, pastor! Lingkod sa Barncorn, kaon kag popcorn. Oy! The norms. Kining si Brad mo, si attorney. Hay man. Natulog palagi. Pahuway to, labadag ulo. Sa'yo na lang, mumantan na ng taon. Lagi, paabot lang sa mo. Ay, ako lang Sige. pabuton, pastor. Pabuton na ako, the norms. Sige, istorya sa mo duha ha, kay Hmm. makikay palagi ko. Sige, Wala Mams. mong katabang. Sama na. Engineer ba? Gisapot. Kumusta ka? Nga naman. Wow! Naglago ka. Tiwa mo na sa kasulti personal nga tuwing deklarita sa gipati. Ora. Mao lagi na. Hmm. Maglisod gud lagi na siya. Murag maglabang siya pito kalawd si ang tinguha ni Inday Clarita. Mo lagi na ron. Ako pa gigan nagbugo. Kumikan sa kapakyasan. Nganong ikaw mahingan lagbugo nga siya may napakyas. Mao na diha. May panalagmuan ko na lang siya siyang kapindihan. Siguro hindi siya nutigon siya nako. Murag konsulo bitaw kay engineer. Kaysa ako lang nibawan. Murag yano lang kanimong misita ka ditong Ma'am Susan. Tinuod na pastor. Murag budaog jud ko ani. Oh, Dok. Baik ini aga. Do. Okay, doon natin sabutan. Tapos lang ba ito sa butan, do? Pastor, Ito na. dito ka na sa gawas. Ha? Kay di mahimong masaba na mong istoryahan. Hindi may mo bumatiro na ito ni. Di mahimo kay confidential ni. Dito ka na sa gawas. Ito na. Ilan lang, uy. Pa, Sa Manoy, palihog may timplang kape be. Trapim na itong bisita. Day norms, ay lang ko day kay manakog inom og sikwate. Nga nikaon ko kog puspas nga giswaag kasahos baka. Norma, palihog ham na pa itong ham na ito diha. nagyurot ni Pastor. Sige. Magstoryahan na lang ni Do Puloy. Do. Samta na itong istoryahan, do. Kagabi pa ko nakauna-una ni Do. Og murang nagtuo jud ko nga mas nindot ni ako nauna-unaan. Unsa man na, do? Nahibaw naman kano sa pamalaon ni Mr. Nery. Oo, naibaw na ko, do. Ang iyang kondisyon mao ni nga kung kinsa tong makapapuno sa tubig sa lapirong, iyang papilion kang kinsa nila ni Inday, Clarita ug ni Susan. Ay, oo, lagi. Bihang lisura pagpuno ato. Lisod kay ito punon, oy. Wa na magitubig na bilin bisig gamay. Kundi siguro, do, lunop ang kalibutan. Usa pa siguro mapuno tug balik ang lapirong. Ayaw kalimot. Engineer ka? Engineer sab ko. Engineer bitaw ta. Ano sa may mahimo na to? Ngano di man? Ngano man ti mahimo? Mauna atong eskulahan do. Nalimot ka?
mao na atong propesyon. Busa, dili lisod ang gustong mahitabo ni Mr. Neri. Mahimo na nato, do. Sayon ra kay na. Mahimo na basta do na lay kwarta. Mao na diha, do. Kwarta rin nakakuwang. Gibana-bana nako. Murag 70 milyones aron nato mahakot ang tubig sa luway paingon sa lapirong. Nya, naa kay 70 millions. Asa man ta ana, do? Mr. Neri, malagmit. Doon na nga tidara. At tong ingnon siya, nga kita mo trabaho, siya mo gasto. O siguro, musugot siguro siya, ana. Nindot na, do, nindot na. Nindot kung doon mo gasto. Pero kung kita mo ipagastuhon, lisod kayo kay wa gyud ko'y tinigom. Nahibaw naman ka nga nagkamulta taon kog 2 milyones kadtong pagkalos no building nga tong gituko dito sa Palawan. Kahain na lang hisgot nilo. Ang karon na hisgotan. Ang katong nilabay, kaluntin lang to eh. Milabay na bitaw, do. Pero ang dimalas nako gumikan atong disgrasyaha. Buhi ug di gyud tingali mapala sa akong panungduman. Unsa may di mapala, Dok? Ang imong dimalas? Dili. Ang pagkahugno ni atong building nga mura tawag puspuro nga napyasat. Dito ba hisgotan na, Dok? Kapo yan ang hisgotan. Ang atoa karon, ang problemaho na to, unsaon na to pagpuno sa tubig sa lapirong. Buwahan, kung matuma na, ikay makatag-iya ni Susan, kung ako si makatag-iya ni Inday Clarita, di ba? Ala, sige. Desidido mga mga asawa ni Susan. Desidido, do. Ang gugma ko ni Susan, nag-urus-urus sa katambo. Kusgan pa sa bulldozer ni Kiner nga may bulldoze sa mga akasya. Di aw mo ka na, Dok Puloy. Kung ang imong gugma ni Susan, nag-urus-urus, kining akong gugma ni Inday Clarita, nagdilaab, murag sunog sa Sodom o Gomora. Kung kini akong gugma, makairok og bukid, ug makahuba sa dagat. Syunan ka na? Tiaw mo, kadaghan dayang isda nga makuha na to, anak, kay muhubas man day tungod sa imong gugma. Ako, himo tungas, bisag dagan pa. Unya, kung dili makagwanta si Arnold ug agak nimo. Kami, sakot na Arnold, nga siya, pwede agak sa ako. Papa, maluit ang Arnold, uy. Di ba yan na limang pagpasaan nimo? Kami, sakot na lagi Arnold. Siya pasan sa ako. Ha? Kamu di sapot, ha? Ano ikakatawa, ha? Gusto ka ika ako tapalos? Susan, ayaw na lang di katawa-katawa. Pa, dili na lang unta ka mo kuyo para madali ang malakaw. Ngano ka mo di sugkot, ha? Siguro, doon na mo dadaki. Kamu dito liguano, ha? Papa, uy, pataka nang gina siya. Unsa pataka, ha? Unsa na pataka, ha? Papa, malipay gid ang tami nga makakuyog ka namo sa among lakaw. Apan maluoy sab mi nga maglisod ka sa pagtungas. Wa lagi ka nakaso. Himo ko dagan bukid. Bisan labang pasapa. Makahimo ka tingali, Papa. Pero maglisod. Kamo, salik lang sa ako, ha? Kung dili himo pasan sa ako si Arnold, ako pwede man kamang lang, ha? Ikaw, ha? Sige ka katawa, ha? Gusto ka ikaw ako suntok, ha? Papa, gusto lang yan
Ni katawaran na si Susan nimo. Kay mamugos ka man good. Bisan di ka kahimo. Ako himo. Bisag kalon, pwede ko dagan bukid. Aw. Paubanon lang nato, Susan. Unsahon nga makahimo magid ko na siya. Oo ba? Para way mahay. Pero pa, pumisa, maligid kas bukid. Ikaw sige kakatawa ha? Ako abis imo dila ha? Ako di ligid. Susan, patuo gani. Ako saad sa inyo. Ako tungas bukid. Bisan wa Arnold. Papa, busig matinggulo na yung tiil dito. Unsa man nating kulo? Ay, kanabang mo biko pagkalitang imong tuhod ug makaluhod ka. Mao na siya tingkulo pa. Ako saad sa inyo ha? Pwede ako tungas bukid. Ako bisan dagan pa. Unya, ang ako lang unya pa, ug dunay dinaganay. Makadagan ka pa ka ha? Ako pwede dagan. Pilo, hinay lang. Sige katawa. Papa! Paghilom na diya, Susan. Unya pa, sige. Uban na lang. Pero, pagsabot lang mo pagmayo ni Arnold, ha? Sir, nabisita ni mo. Rayo na daw mo ni Sir. Pato. Ako di pay, kamu doaw sa ako. Pilo, ngano man uban pulikit puloy. Ha? To ay daghang gibuhat, Mr. Nere. Mauban ta to. Pero akong giingnan nga ayaw lang sa sunod na lang siya kay lain ni among tuyo diha nimo Mr. Nere. Sa sunod, ikaw da sa iya, ha? Oo, siguro kay Mr. Nere. Ari o na ta sa among tuyo, Mr. Nere. Importante kaayo ni. O sige. Unsa man ka na inyo tuyo, ha? Ako'y unang sulti, Frank. Na, sige, sige. Ikaw na sulti. Kining Mr. Nere. Mauna ni imong gipangandoy. Nga kung magkasabot matuman na ang imong gipangandoy ug matuman sad ang amo ni Frank. Sige, sige. Kamu suti dayon. Sige. Nagkasabot ni si Engineer Igham ug ako si Engineer Pahak nga kutob sa among mahimo among punon sa tubig ang lapirong. Kamu himo puno tubig lapilong? Oo, Mr. Nere. Tungod kay engineer mi, Mr. Nere, mahimo kayo na mo na. Ang gastuhan ray kinahanglan, Mr. Nere. Kung doon na lang kay 70 milyones, amo ring trabahoon ang patubig sa maong lapirong. Og among ipasalig nimo nga ang maong proyekto humanon dayon namo sud lang sa siyam ka buwan. Ako gastos 70 milyones? Gamay ra kay na nimo, Mr. Nere. Unsa gamay? Gamay na 70 milyones? Ngano nako man ha? Gamay ra bitaw na, Mr. Nere. Pero og lain ang patrabahoon ana, sigurado pangayuan nag 200 milyones. Og sigurado sab nga sud sa duha ka tuig, di pag na mahuman og trabaho. Kanang 70 milyones, Mr. Nere, amo nang ipamalit og mga equipments, mga materialis, ug uban pa. Mamalit mig tubo nga ingong kadak-og lindog sa lubi
nga amo pa na orderon sa Japan o sa China. Gawas anang mga materyales, Mr. Nere. Dagkinahanglan pagyug daghang mga tao aron may mulubong atong tubo. Ug maghimog lutsanan nga aron makaabot ang tubo padung sa lapirong. 70 milyones, no? Oo, Mr. Neri. Wa kay bayrono namo bisang usa ka dako. Matuman lang ang imong gikondisyon nga kung kinsa atong makapuno sa tubig sa lapirong. Siguro mapuno gyud, Mr. Nere. Di himo 50 milyones lang. Mula man dako lang 70 milyones. Aron di ka makaingon nga gipaginansyaan ka namo, Mr. Neri, ikay pamalit sa mga equipments ug materyales, nya mo order lang me. Kana. Ako, doon na 180 milyones. Pilo ako plano, kung puno tubig la pilong, ako palit mga baka dito la inasod. Maayo, maayo. Maayo na planuhan nimo, Mr. Neri. Unya, ako swido cowboy. Kada bataw sa kay kabayo, bantay baka. Sige, sige. Sayon ra na, Mr. Nere. Ako lang ni cowboy nimo. Sige, sige. Ako sukot ninyo kondisyon, ha? Ako palit materyales, kamo order, ako bayad, ha? Okay, okay. Okay, okay. Okay kay Mr. Nere. Kinahanglan, sukot na yung talbaho. Paladali huong man. Ah, wa na problema, Mr. Neri. Ang amo nga magpinirmahay tag kasabutan. Nga ihatag nimo si Inday Clarita o si Susan kung kinsa katong makapuno sa tubig sa lapirong. Dili ka na problema, Plank. Ako, tuman sabot. Bisag wala pilma-pilma. Siguro ka na, Mr. Nere. Siguro ka na. Kundi ako tuman, ako ambak linaw, sawang ako linaw, di na ako tunga. Mauna ka na ako saan. Simbako unyag musupak si Inday Clarita o si Susan, Mr. Neri. Di ka na hitabo, Plank. Ako suti sa inyo sa tinuod, ha? Ako suti Susan o Clarita. Nga mao ka na ako kondisyon, ha? Kung sila binuang sa ako higot pisi liok. Ako ambak kahoy, halon patay. Sige, sige, sige. Trabahoon rin na to, Frank. Sige. Pero pakigsultihan usa nato si Inday Clarita o si Susan. Aron ba maklaro ba? Mahimo ba, Mr. Nere, nga amo silang pakigsultihan? Pwede. Pero unya la sugod talbaho. Mga duta, di nato sila balabaran. Kay dako kayong pagtuon Inday nga ang sungkod ni ara sa atong duol. Mao lagi. Og desidido gid si Inday nga makit-an gidayon ang maong sungkod. Di ta makasiguro gid ana. Kay wa pa nato mahibaw kung niya ba gid dinhi ang maong sungkod. Ako og sinoy Gaspar Noy. Gusto gyud nga makit-an gidayon ang maong sungkod. Kay sa imong basahon, nag-asoy nga niya din hindapita ang maong sungkod. Doon naman goy mga timailan Noy. Nga niya agad din hindapita. Doon na lagi ti mailhan. Pero di nato masiguro kung niya ba gid dinhi. Pamasin man lang ning ato. Pamasin ra gyud. Ingna si Inday, nga musayo lang ta. Aron di ta maluya sa kainit. Sa di pa ko namusidlak ang adlaw, mugi ka na ta. Labing Mayo. Ano di ako tasan Basta kung magtuwas? maligriha niya atong lakaw karong Domingo. Nga naman, Ang di maligri nga, si Sir Miguel mo kuyog. Tinood ka Gaspar? Oo, si Arnold nag-ingon ako. uy hala, makatungas ka si Sir Neri dito.
Musugot lang si Inday ug si Susan. Nga nahibaw man sila nga di makasugakod si Sir Miguel. Dili gid makabalibad si Inday ug si Susan, Noy. Lisod kayo supakon si Sir Miguel. Aw, wa man na ni supak si Inday ug si Susan. Siguro yung malangan taan ni sa atong lakaw. Attorney, Oh, saan naman? di ano ko, attorney? Diyan, mangka. Nga ba mo pangita ni mo? Di ano mo ko sa gawas. Wala kong suwaran din kay gahapon ko na mong giabog. Kay di ka gustong makadabati ko sa inyong sabot-sabot. Aw, di ay. Mao na, attorney. Doon ako gamit ko, boss. Gumit kasi pag-abog na ko. Natural na, Pastor. Doon na kayo sabot-sabot, tali na mo mga engineer. Sikreto na. O dili na ang apila ng kuhan, mga tao ay labot. Okay lang ko na ba? Wala mo na problema. Karon, kung sa may sugod mo na ko. Magsugod namin sa among dakong proyekto, Pastor. Doon na mo pagong project, attorney. Doon na. Tagsaon ni Projeka, Pastor. Kay kung mulampos mi ini, magdungan may pakasal si Pahak. Iya si Susan, ug ako si Inday Clarita. Ngilingig ka good, attorney. How true is that? Maone gayon na, Pastor. Nga gawas nga maangko na mo ang duha ka mga anak ni Mr. Neri, mabanio pag yun ang among pangalan ni Puloy. Kay tagsaon ra kayo ni among buhaton nga proyekto. Ulser na project ka, attorney. Puno na mo sa tubig ang lapirong. Yes. Mugasto may dakong kwarta, Pastor. 70 million pesos is... Og suod lang sa siyam kabuan, mapuno na ang lapirong sa tubig. Naana itong account? Ambor, nalakaw man to, marag nagdali. Pastil na sila nga itong agawin. Kaya bag sa Roy. Sagdi lang doon na siya, Pastor. Engineer bitaw na itong agawon. Manang kinitang asa siya. Inaani nung nagutoyo. Asa mo to siya pagita? Bitaw. Bitaw mo lang. Wadyo kong sayop, day. Kinday, daykin. Unsa man ka demon tuyo, Pastor? Ay, putantin eh. Putantin. Unsa lagi? Ay, nalimutan na niya. Kinday. Ingna nga mamalik si Negrita Susan na to sa Liguan. Karong Domingo. Sige, sunti. Hindi ka ba? Arnold, unya sa Domingo, musayo mo pagtunga sa babaw si Papa. Kinahanglan sa opay alas 5, tuan na mo sa babaw. Ngit-ngit pa man, aday. Ako nang gituyo. Aron dili makutasan pag-ayo si Papa. Kinahanglan, sayo gid mo. Kay kung maabtan mo alas 7, init na kaayo na. Aw, sige day. Masayo lang kong mata. Ato lang nang tumanan si Papa sa iyang gusto, Arnold. Kay, unsaon man, muuban man gyud kuno siya. Bitaw day, eh. Unya,
pagdalang unya og tubig. Kanang igo lang nimo mada, kay mag-agak para baka ni Papa. Hay ikuyog na mo si Drika day. Parang di ko maglisod. Aha? Ikuyog lang sa ninyo si Jenny. Parang makadalag tubig para ninyo. Di na nakinahanglan sa Jenny. Total, maapsan rata mo, sa di pa mo maabot sa liguan. Unya, kami lang si Drika. Kay si Drika lang magdaas mong tubig. Sige. Pagsabot mo ni Drika, kay basin dili sad tumakasayo og mata. Hiday, akong sultihan. Karong Domingo, balik sila dito sa Liguan. Sila si Inday ug si Susan. Karong umabot Domingo? O lagi. Dito mas pastor sa bahay. Og iyang gibalitaan si Purikit. Di ni nato palabyo higayon na daw. Unya, ang atong sabot. Importante sir ba kayo ito? Magsurvey naman ta? O lagi. O bitong mianhi ko para magkasabot ag maayo. Ano gun masad kayog di nato sila ubanan? Kinsa naman sa ikauban nila? Tingalig manguban na po to si Permin o si Gaspar. Wa may gisultis pastor. Ambot lang sabga nila og manguban ba to sila? Na, kung manguban to sila, way kapuslanan ng mga to pata. Malagmit, makita patag-away na. Aw, wa man ay kaso. Ang importante nga makaduol ta nila. Ug nagtuo ko nga makahigayon ra gyud ta. Unsaon na to pagkahigayon partdo? Nga tuwa man sad sila. Nangita man sad to sila higayon nga ikasulti nila si Inday Clarita ug si Susan. Ako ra man say nangandoy anang Susan. May man ka kay ikar man usa. Ni ako, tulo mami kabuk nagkontis na. Duha may akong karibal. Bitaw sad no. Wa kay kontra. Nay maayo ay. Mas may pagsugda na itong trabaho ang lapirong. Kaya si Mr. Nere na bahala na to. Kanugon. Hindi na anogon ay. Mas bali pag tinuoro na itong trabaho. Kaya doon na patay mapaabot. Huwag daghang kuskus balungos. Inikapuno sa lapirong sa tubig. Huwag na daghang lanas. Atuan na sila. Di na lang ta manguyog nila. Ang lapirong lang itong trabahoon. Anala sige. Tuan na yung mga kahimanan na to dito sa pagsurbe. Unahon na to dito sa luway. Aron masuta na to ang idaghanan sa tubig. Nga ato yung pasuyop, nga to sa lapirong kung mapaigo ba. Nay maayo ay. Unsa man? Unahon ang lapirong. Adto didto ang unang sorbe. Og tan-awon og pila ka galon ang makapuno nga tubig didto sa lapirong. Mahimo sad. Musayo ta didto aron makita ta nilang Susan og ni Day Clarita. Mahimo kayo. Adto ta dito magsugod. Mga lasayas, tura ta dito.